natay igunatan, kay ang virus makamatay. Likay ang suroy ug tagay, kay ang puro na makamatay. Ang kadalanan gibantayan, ug nagtsikuin ang kapulisan. Dili pa taon na panutsan, kay kuya tay ni ug matakdan. Si tatay nga palainom, dili mo to badlungon. Karon street ng tan-awon, nga nagsulob sa puting barong. Munang tuo mo og badlungon, kaysa virus di ta pilion. Pobre man og adunahan, ato kining panalipdan. Ang kadalanan gibantayan, ug nagtsikuin ang kapulisan. Dili pa taon ni palutsan, kay kuyaw ta inig matakdan. Si tatay nga palahubo, dili mo to og badlungon. Karon street ng tan-awon, nga nagsulob sa puting barong. Nga nagsulob sa puting barong. Nga nagsulob sa puting